Mga residente sa Davao City giawhag nga magtigom og tubig tungod sa ipahigayong water interruptions gikan karong adlawa July 24 hangtod sa Domingo July 26. Ang Davao City Water District ni anunsyo ni atong Miyerkules kalabot sa mga water service interruptions nga mukabat 8 hangtod sa 24 ka oras. Ang unang set sa water interruptions magsugod karong alas 9 sa gabii ug hangtod kini alas 5 sa buntag ugma. Ania ang mga lugar nga maapektuhan. Samtang ang ikaduhang set sa water interruptions ipahigayon gikan alas 8 sa buntag ugma July 25 hangtod sa alas 8 sa buntag karong Domingo July 26. Ania ang mga lugar nga maapektuhan. Og laing water interruption sab ang masinati sa tibuok Ladislawa Garden Village 1 ug 2 sugod alas 8 sa gabii ugma hangtod sa alas 8 sa kaadlaw sa July 26. Ang General Manager sa Davao City Water District nga si Edwin Regalado nangayo og pagsabot sa mga konsumidor sa tubig ug sa kooperasyon.